Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maayong mudto universe. Adera pud ta mga higala na nga atong tulumanon sa kahanginan, si on a Catechesis on air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Bueno, adlaw na usab karon nga usab tarong adlaw, Biyernes na, no, Biyernes na pizza 28 na kini sa bulan sa Hulyo, no. Unya karon ang katapusang adlaw na mo ikasyam murong kaadlaw sa among pagnovena alang sa among fiesta ug mga adlaw sa among bikaryato. Ang among bikaryato sa kini Santo Tomas Apostol. Pero alang niadtong wala makabalo, ang bikaryato ni Santo Tomas Apostol gilangkuban sa 5 ka mga parokya ug usa ka Kwasay Parish. Ang mga parokya mao ang Bindoy, Ayungon, Tayasan ug Himalalod. Nya doon na may Kwasay Parish kanang wala pa gyud ma full-fledged ba nga parokya ba ang tambo nya ang amo karon nga kining ang amo karon nga venue sa among fiesta sa Tambo. Oh, no, nahala no, may mudto, no, may mudto na kanatong tanan. Abi no mahigala ato di ay nga timbayaon usab og may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ram, ang ato apod nga kining mga kaigsuonan sa Basay, ang ato naputay Happy FM sa Basay, no. Connected na siya sa DYWC. Unya, ang atong manager po dito, mao si Brother Elmer Lugatiman. Oh, may budtong sa mo, Mer. O sa atong mga kaigsuonan, usab nga mga na nagpaminaw karon sa atong programa. No? Unya, naapod tayo mga media platforms, sama sa Facebook, naapod tayo sa YouTube. So, kumusta naman ang ato ang mga kaigsuonan nga mga kuan kining ato ang mga followers sa Facebook ug sa kining YouTube. Kumusta na? No, dunay mga message to ato sa ako ang staff, no, si Sister Camille, ang akong staff manghigala ni ato ang production nato sa ato ang mga video productions nato. Hala. Now, pero ari kita sa atong saint of the day. Ito ang saint of the day karon bisan walay nangutana. Sigun diri sa atong listahan, Hulyo 28, si Saint Innocent the First. No, Saint Innocent the First or San Innocente, San Innocentes, no? Abi no kini si San Innocente taga Albany, Italy. Niya nahimo ni siyang pope baya. No, siya maoy mipuli ni Saint Athanasius na pope gihapon, no? Ni antong December 22, 401. Unya sa iyahang kuan pagka Santo Papa kini si San Innocente nahimo si iyang gi-emphasize or iyahang gihimug-atan kana pang maugyo iyahang gitudlo, no, iyahang gipaklaro ang supremacy or kanang gitawag natong pagkapangulo sa Santo Papa. Niya iyang gikondina, iya ang gikundina ang Pelagianism, no, kining Pelagianism mura ba og gikundina sa Pelagianism kini bitawng tawhanon atong tawhanon nga kahimtang, no, matud pa niya, no, kung maugyoy ato ang paundayunan ng atong tawhanong kahimtang dili kita makapili og maayo. Ayan, no? Kay kuan maligi ko, no? Ayan, no? Muna sa Pelagianism. Unya, he strongly favored clerical celibacy. Ni kuan gyud siya kanang nipakita gyud siya sa iyang pag-uyon nga ang mga pari di gyud makaminyo. No, so muna, no? Kumusta na si Pope Innocent the First. O nahimo siyang santo, si Saint Innocent. Saint Innocent the First. Okay, klaro? Na pero ari kita manghigala sa ato ang kining CBCP News. Subay sa Bagyong Igay in connection, no? In connection with the Storm Igay, tropical storm Igay, ang Caritas Philippines nanawagan karon og duga og mga hinabang
alang sa alang sa nahimong biktima sa bagyong Igay, no? Gani sigon sa national TV ang bagyong Igay nakakutlo gyud og unom ka kinabuhi, no? Gawas pa ni adtong 26 ka mga nangalunod sa Laguna Lake, Laguna de Bay, no? Laguna Lake, no? 26 ka buok. Sa ato pa 26 plus 5, 31 ka buok ang casualty mga higala. Kay baguhay pa lang kagahapon siguro mga alauna na lunod ang usa ka kining sakyanan nga morbag pasahiroan ba? Pasahiroan nga sakayan nga dako-dako unya matud pa 26 ka buok ang gikatahong namatay. No, sa atong giampo ang matud pa kining gitawag nato kalag sa atong mga igsoon nga nangamatay. Palitan gikan sa Vatican, Pope Francis gihiusa nga mga mensahe alang sa World Youth Day ug sa kanang World Grandparents Day. Mihangyo siya og duha ka hutong, gihangyo niya ang duha ka hutong sa katawhan nga mohimo og generational covenant. Okay, nahala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon niining kamudtuhon. Boy, no, wala sa ta joke-joke mga higala. Maglisod ko og joke-joke sa rin sa TV. Makahimo ko og joke-joke kung ni ata sa radyo. Pero sa TV, maglisod ko. No? Boy no. Alay na kita sa ato ang katikisem, no? Mga pangutana. Pader, kana bitaw mamista nga kaon ra gyud tuyo. May na ba na? Okay ra man po na. Kuan mo na, gitawag na itong namista, malagi ka. Pero, ang eksakto yung namista, muhapit yung nagsimbahan. No? Doon ako igaagaw sa una si Nung Angelo Martinez, napatay naman in taon to. Dili yun to siya mo adtog balay kung dili pa siya makahapit og simbahan. Mo gito iyahang kinaiya. Dili gito mo adtog simbahan kanang mangumbira kung dili pa siya makahapit sa banagkot naman lang o pero mas maayos gyud makasimbas bisa. Kalagmitan gud sa Fiesta Mass, kung celebrated Mass alas 10 gyud na. So kung pan gyud kanang gitawag nato og may pagka debuto gyud ka sa pamista mo apil gyud ka sa misa alas 10. Pero kung medyo pod dili pag gyud ka kaayo gyud debuto gyud kaayo sa pamista, bisag managot na lang ka pwede na. Pero mas maayo gyud managot sa simbahan o baka mo simba ka bisan dili kung silibrada. So no? So sa pangutana may ra ba daw na? Okay ra man pero dili lang kaayo gyud bitaw ha. Dili kay kompleto. Mas maayo gyud nga musimba kita ha kanang manispiras, kanang manimba, kanang mamista. Okay, another question. Why do you have to prepare for a banquet? Kana bitaw mga dagkong okasyon nya mag-andam gitag mga kaon-kaon pod ginagmay. Natural ra gina. Pero mas maayo nga sa imong pagpakaon-kaon ginagmay, inline gina siya sa imong pagpasalamat sa Dios. No, dili lang ingon kay nagpasalamat nagpakaon na jud ka kay nalipay ka. No, doon may uban nga magkumbira tungod kay nalipay o panalitan. Doon ay imong anak nga nakagraduate o unsang kursuha ingon niya na nakapasar ba ka sa board exams. Okay ka nang magpasalamat kuan ka na makumbiti ka. Pero kinahanglan nga usagyo dili gini mo kalimtan nga sa imong pagkumbiti kana bang bangkiti ba usa sa mga tumong niya na mao pagpasalamat sa Dios. Klaro ba? No, munang pasimbaha gyud ang imong anak para ber mo magkinan-anay din na simba gyud usa. No, pasimba ba niya manangkot sa patron nga atong gidebosyonan. Klaro ba? Klaro? Kaya mo na siya. Binasi ka na sa nagkalain-lain nga mga ehemplo gikan sa Biblia. Katong prodigal son, katong ang anak ni Layas na, ni Bali, kumbira. No? Okay, another question. Pader, kasala ba taan ang naate anting-anting? Yes, kasala ka. Pareho sa mga guna og imo bang gisaligan ang kanang anting-anting labaw pa kay sa Ginoo. Muna nga sa basahon ni propeta Ezekiel kapitulo 13 bersikulo 18, ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios, alaot ang mga babaye nga nagtahi og mga pulsiras nga may anting-anting ug naghimog pandong.
o sa mga tao ug nagkalain-lain ang gidak-on aron paglitag sa mga tao. Ayan, sa ato pa kanang anting-anting di gyud na mao. Di gyud na. Sa ikaduhang basahon sa mga Hari, Kapitulo 23, versikulo 24, matod pa diri, dugang pa niini, gihinginlan ni Uzias ang mga salamangkero ug diwatahan. Ingon man ang mga Diyos-Diyos sa tagsa-tagsa ka banay. Okay. No, okay. Sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3, ayaw pagbaton og laing Diyos gawas kanako. Kay kini kung anting-anting, makasala ang ka ana kay mura mag ang imong gipaka Dios usahay mao na imong anting-anting. Ting-antingan. Mayong mundo ni kang anting duran natong suod nga higala nga pinaka the best man luto. Okay. Another 8 reasons to go to mass. Really 8 reasons. Reasons for hearing mass. Okay, si Bishop Fulton Sheen, diingon siya nga, if you don't get anything out of the mass, it's because you don't bring the right expectations. Matod pa, kung para nimo murag wala ragyog kay naani gikan si Bisa, siguro lahi ang imong gilauman nga maangkon, lahi po ang imong expectation. The mass is not an entertainment. Una-una nimo ha, nga ang misa dili na siya para malingaw ka. It is worship of the God who made us and saves us. Ang misa mao di ay ang pagsimba sa Dios nga mao'y naghimo ug nagluwas kanato. It is an opportunity to praise God and thank Him for all that He has done for us. Mao kana ang panahon nga diin pasalamatan nimo ang Ginoo tungod sa daghang maayong butang nga iyang gihimo diri kanato. If we have a correct understanding of the Mass, it will become more meaningful to us. We will want to go Mass. We will understand why the Mass is God's precious gift to us, and we would always think of, and we wouldn't think of refusing that gift. Imong una-unaon nga ang misa usad ay kinikagasa sa Dios alang kanato. Tagaan gud niya sa ang lawas ug dugo. Sa to pa kung alang kanimo, no? Gasa sa Dios ang misa. Siguro di jud ka makahuna-huna nga dili nimo siya, nga imo siyang balibaran. Siguro kung imong gihuna-huna nga ang misa gasa sa Dios alang kanimo, dili gyud nimo siya balibaran. Okay? Klaro? Nahala, no? So, dili lang ako kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Don Tabot. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makayagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!